Okay, salamat kayo sa lain nga kahigayunan nga gihatag kanato sa Ginoo aron nga makapamulan ta niining iyang mga pulong. So karon higayon na igalaw so natungtun-an kining mahitungod sa kining espirituhanon nga pagkamatay. Ay naimabasa din sa balaang sulatan mahitungod niining espirituhanon nga pagkamatay. Ingon dire sa balaang kasulatan sa magabasa ta sa libro Santiago 2 bersikulo 17 nga kanayon sa ingon usab niana ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. Ama na mga langit nun, salamat kay Dios na imong pagkamayong at ining mga oras sa Ginoo. Ikaw nagauban kanamo bisan pa karon nga magatuon kami sa imong mga bulawanong mga pulong. Nagapanugyan kami mo Ginoo nga ikaw magpanglihok nini bisan pa sa mga tao Ginoo nga diin imong gipanagtawag aron pamati niining mga pagtulunan nga gisulti nimo dinhi sa balaang sulatan. Salamat kay Dios ning tanan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So atong tun-an kini nga espirituhanon nga pagkamatay, no? Ingon dire sa akong ibasa Santiago 2:17 sa ingon usab niya na ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. Mao kanay gisulti dinhi sa balaang kasulatan ay patay man gyud atong gisigutan dire. So ato ning tanawon unsa poy lintunganay sa uban pod nga mga bersikulo nga atong pagatun-an karon, no? So dinhi sa 2:26 gihapon sa Santiago ang kanayon kay maingon nga patay ang lawas nga nahimulag sa espiritu, mao man usab patay ang pagtuo nga nahimulag sa binuhatan. Mao kani gisulti gyud dinhi sa balaang sulatan, no? Patay lagi ang pagtuo nga nahimulag sa binuhatan. Kay maunay atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan, no? So atong ninahon kung unsa gid ni ang gisulti dinhi sa balaang sulatan kung aduna bugyoy kaluwasan, no? So kay ingon man dinhi sa 2:14 sa libro gihapon sa Santiago 2 bersikulo 14 ngano kanayon dinhi sa libro gihapon sa Santiago, mga igsoon ko, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo magaingon nga siya adunay pagtuo apan wala siya binuhatan? Utana dinhi ingon diri, makaluwas ba kaniya ang maong pagtuo? Mo kini giingon diri sa Biblia. So makaluwas ba daw kining pagtuo nga wa magi binuhatan? Siyempre bisag ako'y pahukmon ani dili gyud ngano man tungod kay lagi atong gibasa patay magyud ang pagtuo kung walay binuhatan. Mao maginay kamaturan. So kung alang diretsoon nga wa gyud kaluwasan ingon ani nga sistema sa prinsipyo og pagtuo nga nasulod sa kinabuhi sa tawo igsoon, no? So tanaw na nato sa gisulti dinhi sa unahan ingon diri dihapon sa dihapon Santiago 2 bersikulo 19 ingon diri ikaw nagatuo nga ang Dios usara, husto ka niya na. Nagingon diri. Ngani bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab og nagapangurog sa kalisang. Mao lagi ang yawa na ko day pagtuo ni, no? Mao lagi ni. Yawa man to, di magito mosunod unsay kabut-on sa pulong sa Ginoo. So kung ingon ana ang imong pagtuo, yawa wala maginay buhat nga maayo, mao lagi. Malabo kita makabenepisyo sa gisulti sa balaang kasulatan mahitungod sa kinabuhing walay katapusan ni gala igsoon. So kay maingon ana si yawa mapod. Ingon ana si yawa ang mapagtuo sa mga tao nga wa pod makakaton ug unsay gisulti gyud dinhi sa balaang kasulatan mahitungod sa pagtuo, no? Na kumpleto gayud nga kining gisulti sa balaang kasulatan nga mo coincide pod unsay kining kabubuton sa atong Dios igsoon, no? So ingon diri sa 20, apan o taong kulang-kulang buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan? Amo lagi na, no? Kulang-kulang gid ingon diri. Apan o taong kulang-kulang buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan? O mo na gisulti diri sa balaang sulatan. So kulang-kulang gyud. Di pud maayo nang magtuo tag Dios niya nga tag kulang-kulang, no? Noon kulang-kulang diretsoon gyud na to, kulang gyud
Di gyud na pwede nga moingon ta nga adunay kaluwasan nga naman tungod kay kulang man gidoble lang, no? Pero ang buot pasabot diri nga di gyud insakto kay kulang man, no? O mao na tinuod gayud nga gipamulong diri sa balaang kasulatan ni Gala igsoon. So padayon ta dinhi sa unahan, no? Ingon diri pod, no? Kolosas 3 versikulo 16. Mao na panambagon diri sa libro sa Kolosas 3 versikulo 6 igala igsoon 3 versikulo 16 ingon diri si Apostol Pablo ingon diri ang pulong ni Kristo papuya nga madagayon gayud diha kaninyo amo na panambagon insakto sa magatudloay og magatinambagay kamo ang usag-usa sa tanan kaalam og sa magaawit kamo og mga salmo og mga alawiton og magaawit nga espirituhanon uban ang pagkamapasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Mo na gisulti dinhi sa balaang kasulatan ni Gala igsoon. So mo ni nindot diri nga panambagon ingon diri papuya lagi ingon diri ang pulong ni Kristo papuya nga madagayaon gayud diha kaninyo sa magatudloay og magatinambagay kamo ang usag-usa sa tanang kaalam og sa mag-aawit kamo og mga salmo og mga alawiton og mga awit nga espirituhanon uban ang pagkamapasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. So mo na giisulti gyud dinhi sa balaang kasulatan igsoon, no? Dapat ta kung tuo manggaling ta na dunay Kristo nga manluluwas, so mo lagi ni papuyon gyud nato ang iyang mga pulong dinhi sa atong matag-usa ka galamhan higala igsoon. Kay mo nay gisulti pod diri sa balaang kasulatan gyud, no? So uno Juan 3 bersikulo 18 sad atong tan-awon unsa pay gisulti dinhi sa balaang kasulatan sa uno Juan 3 bersikulo 18. Nga nakanayon po dinhi sa uno Juan 3:18 nga diri mga anak kinahanglan maghinugugmay kita dili lamang pinaagi sa pulong o sulti kundili pinaagi sa buhat og sa tinuoray ahagayod. Nindot pod, no? Ingon diri mga anak kinahanglan maghigugmay kita dili lamang pinaagi sa pulong o sa sulti kundili pinaagi sa buhat og sa tinuoray gayud. Di gid maayo ng istorya lang, no? Agyoy makita nga maayong binuhatan diha sa pulingon. May daghan man pud ron, maayong sa istorya. Pero mo lagi na pud lagay bunga kanang gipangsulti. So dili pud maayo. Importante nga balanse na ay pagtuo na apoy mga buhat nga insakto nga subay pod unsa pod diha ang sulat sa pulong sa Ginoo. So kay mao man ginahigala igsoon mo inindot nga pagtulunan nga atong gunitan karon mintras ni apataan ning kalibutan na higala igsoon. So nindot kayo kining mga panambagon gisulti dinhi sa balaang sulatan. Tanawon ra nato unsa gisulti dinhi sa libro sa Episo, iba pati nindutan ni. Kining diri sa libro sa Episo 2 ba ni o 2 gyud, no? Ingon diri sa Episo 2 bersikulo 10 nga nakanayon ang balaang kasulatan sa 10 ingon diri kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios nga aron niini managawi kita. Mo lagi ang kabuton og laraw sa tong Ginoo nga ingon ani gyud ang sistema sa pagkinabuhi sa iyang mga kanakan dinhi sa atong palibot karon, no? Kay ingon diri kay kita iyang mga hinimo ingon diri binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Kining maayong binuhatan mao ra giniplano gyud Ginoo kay gisulti na dinha sa balaang kasulatan. So bala pastor pananglitan karon og wa gyud buhat nga maayo dili masungad na mga bersikulo nga atong gitun-an karon diha sa atong gipangbasa karon. So importante unsay gisulti sa balaang kasulatan. So ato ginang kamalandungan kay mao man ay gisulti gyud dinhi. So padayon ta dinhi ta sa libros Mateo tan-awon ra nato. Like example diri sa libros Mateo nga atong pamalandungan kining tungod ni ining duha nga gisugo gyud Ginoo lagi. Ni importante gyud dinhi, no? Atong tun-an pod ning libros Mateo 21 higala igsoon dinhi sa libros 21 nga nakanayon dinhi sa bersikulo 28 ta sugod ingon diri
Unsay inyong panghuna-huna ni ini ngandre? Usa ka tawo may duha ka anak nga lalaki, og miadto siya sa usa og miingon kaniya, anak, umadto ka og pagbuhat didto sa parasan karon gyud dayon. Og ang anak mitubag, dili ko. Unay problema lagi ron. Dili ko. Apan sa ulahi nagbasol siya og miadto. Adto siya pero ulahi na, pero nagbasol gid siya igala igsoon. Arita sa unahan ingon dire. Og ang tao miadto sa ikaduhang anak, og iyang gisultihan siya sa ingon, og siya mitubag kaniya, muadto ako tay, apan wala siya muadto. But-buto ni kayo nga anak ni kayo, ingon siya muadto pero wa magin muadto, no? So mo ni makita gid res bala ang kasulatan nga ehemplo, no? Og ang tao miadto sa ikaduhang anak, og iyang gisultihan siya sa ingon, og siya mitubag kaniya, muadto ako tay, apan wala siya muadto. So buton yun ning klase nga anak ni, no? Anak gidayro na puni nga anak di gyud una karon na manghapon ko na igala igsoon, no? So ganita sa 31 ingon day. Mo nay pangutana diri. Hain man ining duha ang nagatuman sa kabuton sa iyang amahan, amo lagi ni. Sila miingon ang nahiuna, og si Jesus miingon kanila, sa pagkatinuod bagaingon ako kaninyo nga ang mga maniningil sa mga buhis ug ang mga daotang babae na nagsulod sa gingharian sa Dios una pa kay kaninyo. 32. Kay kaninyo miani si Juan nga nagtultol sa dalan sa pagkamatarong, og wala kamo muto kaniya, apan ang mga maniningil sa buhis ug ang mga daotang babae mituo kaniya, og bisan pa sa nakita na ninyo kini, wala gihapon kamo managhinulsol sa kaulihay, og wala mutuo kaniya. Mo kanay gisulti dinhi sa balaang kasulatan higala igsoon. So mao lagi ni, no? Wa di man gyud katuman ang tawag gyud usahay, no? Nga simyat man gyud ta. Pero mao lagi ni ang paghinulsol o kay makasala man gyud ta na may panahon gyud nga di gyud ta katuman unsay kabot-os Ginoo. Mao lagi na sa ulahi ay ato ginahinuktukan, nagwatong pamalandungan o ikurik na to og unsay atong mga kasiyapanan, kay mao man ay buot pasabot dinhi sa balaang kasulatan. Limang ka ang ehemplo dinhi, maniningil sa buhis kaniadtong mga panahon, dili maayo nag kuan ba kanang performance ng maniningil sa buhis sa kay daghang bersikulo sa balaang kasulatan. Na kanang giingon diri nga mga daotang babae, tipong daotan na gyud kanhi, no? Na ay daghan diri sa balaang kasulatan basa nato. May tungod di anang daotan nga mga ingon ana nga babae, no? Pero unsay gisulti sini Ginoong Kristo, kay kaninyo miani si Juan nga nagtultol sa dalan sa pagkamatarong, og wala ka mamutuo kaniya, apan ang mga maniningil sa buhis og ang mga daotang babae mituo kaniya. Mo gisulti dis Biblia. Wala gihapon kamo maghinulsol sa kaulahay, og wala mutuo kaniya. Dapat yun lagi bisag unsa nato kaulahi igsoon, natay mga panghuna-huna, natay mga pagbasol nga wala gina, wala may pagbasol nga kuno mag-una, puro magina ulahi. So atong pamalandungan, kumpisal nato Dios Ginoo, og unsay atong mga kasaypanan human niini, di na kita magpatuyang pa sa atong kinabuhi, niining kalibutanan, kay patay magyud ang pagtuo nimo higala igsoon kung wala po kay mga binuhatan insakto diha sa atubangan sa atong Ginoo. So padayon ta dinhi sa Mateo 21 gihapon, 30 hangtod sa 31 nga nakanayon diri sa balaang kasulatan. Mao lagi to katong akong gisulti kaganina, mahitungod niining atong ipangbasa dinhi sa balaang kasulatan. Maginakatuman adto muna nga dinhi lagi atong kamalandungan kining gipangtudlo diri sa balaang kasulatan. Ay mao gini siya ang ingon ani nga sumbanan sa mga tawo nga diin mahinulsulon, magabasol, mahinulsol o dili pa ulahi ang tanan diha sa iyang kinabuhi, nga doon na pa siya higayon sa pagpamalandong unsa gyud ang kabubuton sa Ginoo diha sud sa iyang kinabuhi gala igsoon. So padayon ta dinhi sa bersikulo
16:13. Habit naman ta magtapos kay mubo naman niya itong Misaya. Tungod ni ining Espirituhanon nga pagkamatay dinhi ta sa Lucas 16 versikulo 13. Ato ra kong pamalandungan unsa pigisulti dinhi sa balaang kasulatan sa Lucas 16 versikulo 13 nga nagkanayon ang balaang kasulatan dinhi sa 13 ingon diri. Walay tinabunan nga ingon diri, walay binatunan no? Walay binatunan nga arang makaalagad og duha ka galon. Kay mahitabo man nga dumta niya ang usa o higugmaon niya ang ikaduha o dapigan niya ang usa o kamayon niya ang ikaduha. Ingon diri, dili kamo makaalagad sa Dios ug sa mga bahandi. So mao lagi na igala igsoon angay ta malangdong. Di man pwede na nga ang imong mao lagi imong pikas tail to as impierno niya pikas sa langit di man pwede gyud. Di kita pwede magabaton og duha gyud agalon kung ang imong agalon Ginoong Kristo ayaw pug pagpakigambit anang buhat nga dili gyud maayo, no? Ay daghang kayong bersikulos bala ang kasulatan nga katudloan may tungod diana. So di gyud pwede nang magbaton tag duha agalon bisan gani sa atong tawhanon nga mga kahimtang dili man na pwede gyud nga duhay imong amo. Usa ra gyud. Mo na buot pasabot dinhi sa atong gisgutan karon, no? Mahitungod ni Espirituhanon nga pagkamatay. So gala igsoon kita kinabuhi kita ning kalibutan na dili gid maayo nga adunay tay pagtuo nga walay binuhatan nga insakto atubangan sa Ginoo. So mao gyud na, no? So katapusan nga bersikulo nga atong pamalandungan karon orasa tungod niining Espirituhanon nga pagkamatay. Dinhi ta sa libro Santiago. Balik kita libro Santiago nga nakadayon dinhi sa libro sa Santiago sa atong pagtapos ni ining maong pagmalandong nato sa iyang bulawanong mga pulong. 4 versikulo 17 nga nakanayon dinhi sa 17. Busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton ug wala magabuhat niini siya nakasala. Mao lagi na igalay so. Asa may dapat nato pamalandungan inibang dili ta magbutinumanon unsay mga kabut o Ginoo nga nakasulat sa balaang kasulatan o kanang imurang kaugalingon nga kahimuan nga klaro ang pagkasulti di man gina mulampos sa unahan kay kining mga pulunga nga atong gitun-an karon nagpasabot man gyud ni nga kung ikaw adunay pagtuo apan wala kay sakto laging binuhatan awa ginay kapuslanan kanang pagtuoan ano man tungod kay sa tubangan sa atong Dios Ginoong Kristo dili gid pwede nga duhay imong tagdon ini kalibutan. So salamat kayo ining atong pagtuon ining puntuha sa atong gisgutan karon mahitungod ni ining Espirituhanon nga pagkamatay. So dili na lang ko magdugay kini gala igsoon Pastor Edwin Boncales magaingon na lang daghang salamat sa atong pagig-uban ni ining mga pulong salamat kayo higala igsoon.